Hi day, mamitay tag mga junk foods karon day kay gikan mi naman para ganina buntag day and then para madali na tuog bitay atong junk foods day dapat na amoy ingani day oh. Para dali na siya pagbangag day ba para ano na siya bangag na. Day ni bangag day. Para ani day oh na siya bangag day. Oh, di ba kaniyo gamay kayo. Dali na kaayo. Oh, di ba? Dali na kaayo day. Oh, day nanay bangag day. Diretso na to na sabit dira day oh. Dira day. Bitay na to na dira day oh. Dira oh. Sa ko ang gihawan-hawanan day nan. Sama na itong ganap for today's video day. Dali lagi siya magbangag basta natay ingon ani oh. Pero 3mm ra ni siya day kay kung katong 6mm dako-dako na pud bangag. Magisi na kung magkaon na to day. Na day oh, na day oh. Oh, di ba day? Bangag na day, gamay king bangag day. Pangarin siya ko ni day para ugma wan ako. Lahi na pud akong trabaho ugma day kay para mahuman na ni siya ron ba o pang-atis ba. Kay napaday o. Napaday. Arin sunon pa ni day. Nya, naara pa day. Naapaday. O nya, natay Coke Zero day. Basi gusto mong malit day o Coke Zero day. Dari amo day kay tag 20 ra ni day. Ingani day o. Coke Zero. Naana mi stock ani day kay katumiagi na nangita day. Nya, karon nagpalit ako ganina day. No sugar, zero sugar. Zero sugar, bagid ni siya day. Oh, zero gud ang iyang sugar day. Actually day, nagpalit kog tulo ka case ing ani day. For konsumo ra ni namo day, pero naay mo palit day. Baligya gihapon ni day, pero wala pud kami ra pud mainom kay. Dili na mi atong natural nga Coke kay grabe to sugar. Bitaw day. Naglikay na mig sugar, mo nang nanatay nga ni oh, Coke Zero. O basig naay mangita dira og Coke Zero, palit na mo diri day kay diri sa La Filipina day, daghan ko gipangitaan diri nga mga wholesaler day, wala sila baligya, bisag dito sa THB wala. O ako ra naay Coke Zero diri day, pamalit na mo day. Ngi. Na baligya yon. Sana naman itong video day. May kadima o day. Anya katoro atong ganap for today day. Nya babay sa kay ako sa ning pantiwason aron mahuman to ning trabahoan ni.